Mabasa sa Biblia, dos San Pedro 3:16, ingon upod diha sa tanang mga sulat, nagahisgot sod kanila ning mga butanga, diin dunay pipila nga lisod sabton nga gituis sa mga dili tinudluan ug mga dili mabarugon. Ingon man usab ang ubang kasulatan ngadto sa ilang kaugalingon nga kapildihan. Atong hinumduman mga igsuon, kitang mga Katolikong binunyagan, dipinso ra gud ta, dipinsahan nato ang mga pagtulunan sa simbahan. Kay mao sa gini nadunggan ako sa wali ni Monsignor Batuktoy nga nisimba kung nagmisa siya sa National Tridentine Latin Mass. Nga mao gani ang wali nga kitang mga Katolikong binunyagan dipinso ra gud ta. Kay ang Biblia sumara iri giingon nga naay mga lisod sabton nga gituis sa mga dili tinudluan. Nya kita may igsoon, igo ra gyud ta nakabasa og Biblia. Muna dili gyud ta pa asi og interpret ang Biblia, kay ang pari ra gyud maka-interpret anang Biblia. Ang ato dipinsa ra gyud sa pagtulunan sa simbahan. Unya dako na ko kay buong kung tinuod ba gyud nilang Katoliko, kay nainiingon nga kanang rosary snack ra na, debosyon ra na, nagpanglingo ko maigsuon, arisgado kay nga nagsangyaw-sangyaw sa bahin sa pagtulunan sa simbahan nga dapat dipinso ra magyud ta. Muna ang kanang rosary numduman nato sa giingon ni St. Laus Montfort, ningon siya nga ang rosary 10 roses, secret 10 roses. Usa may secret dili gyud na pwede mausab. Mao ra ang misa kanang misteryo sa pagtuo nga di na pwede kuhaon, kay secret right di na siya mausab. Nya Saint Dominic pod ningon pod siya nga wa gyud makausab sa pag rosaryo. Nya ilan ang gipangusab karon sa atong simbahan, dili lang ang misa hasta ang rosary ilang gipangusab, kay nanay luminos nya dunay batan-on nga nag-eskwela sa Madre gyud nga ningon gud siya ang rosaryo giusab na dili lang katong luminos man mayson, dili lang ang gipangguba nila diha sa simbahan, dili lang ang misa, dili lang rosary, hasta kanang Sacred Heart ilas nang panudlo nga dili na nila ipagamit ang litania. Nya kana sang litania sa rosaryo, ako nakaas apel man kog charismatic magrosary mi sa una, walay litania, giwagtang na nila sa mga charismatic. Nya dunap jud koy amigo nga nakaistoryahanay mi nga kanang misa magrosary mi na bismidas sa dili pa magsugod ang misa. Niingon gid siya nga ang humag rosary sa babay giduol sa pare nga ayaw nagamit anang litania. Mao na may suon dapat ato nang dipisahan, kay kanang rosary kanang misa mao na gi dipinsahan ni Saint Joseph, sila si Mother Mary og si Jesus Christ, dipinsahan na ni Saint Joseph. Nya moyano lang dag miingon nga devotion lang, snack lang. Unsa man mo klase sa pagkakatoliko, tinuod ka mo nga Katoliko. Nya narabag mabasa dire may igsoon sa
San Juan 4:1. Mga minahal uyamot, ayaw tuuhi ang tanang espiritu, kundili sutaa ang mga espiritu kung sa Dios ba sila. Kay daghang mga manalagnang bakakon nga nang gula nganhi sa kalibutan. Bantayan nga nato may igsoon kay kung kanang klase nga mga Katoliko nga nagsangyaw nga dili na patkuanan ang rosary kay snack ra, debosyon ra. Klaro yung kani magsuon. Kining 1 Juan 4:1 nga akong gibasa. Nga dili yun na espiritu sa Diyos nga naa nila anang karang panahon na naa nila. Usa kusog serba ka na sila mang-interpret o Biblia. Ang Biblia, pari ragay maka-interpret ana. Sigon sa marbasa na ko sa libro nga Street Preacher, kanang Bible quiz. Mao ginay gisulti nga ang mga pari ray maka-interpret ana